I hope happy ka karong adlaw. O amping ka perni kay wala ko sa imuhang doon. Sorry kaayo nak na wala ko dira karon sa imuhang birthday. Good health and God bless you. Love you nak from Mama. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Salamat po na bumaba. Thank you. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Itong lahat para sa kinabukasan ko. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Hello, may buntag. Stephanie, ma'am. Nasya dire? Ay mo ni siya? Ay, ali lang ga. Amo ni mong kuhaon, ma'am. Kuhaon na mo. Pumano sa Jollibee. Nay, nagulatin mo sa Jollibee. Imong crush mong duro to? Alisa, ilan may edad mo? 12? Muban ka sa mo, ha? Pakuha mo ka diri good. Nakakira sa mama, pabano na mama. Balo sila na. Dito ka, ito na ang Jollibee. Sa Jollibee ta na, nagulat ni mo dito. Okay ra? Pero ikaw raman isa. Dali na, ikaw raman gipakuha diri good. Tara na. Balik naman taon yung hapon. Upang marating ang makulay na mundo, saan ka man kaya makakarating. Surprise! Happy birthday! Maligayang dating sa iyong kaarawan. Happy birthday! To you. Di naway magpalay ka ng may kapal. Langga yung buntag o happy 12th birthday. At pailaila na ako din si Ate MM and si Kuya Adi. We are from AM Digos Flower Shop. So kami diri karon para maki-celebrate sa imuhang birthday. Pinaagi aning sorpresa. Kabalo ka pinsay gahata gani? Ha? Kinsa man? Mama ni mo? So basig naguyab-uyab na ka. Nakaya wala. Wala siya. So na-message si Mama ni mo pero sana ko basahon kantahan sa kanamong happy birthday. Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Ano si Mama ni mo lang ga? Ana siya, happy 12th birthday. More birthdays to come na. Enjoy your day and I hope happy ka karong adlaw. O amping ka perni. O ayaw pag minalita kay wala ko sa imuhang doon. Sorry kaayo nak na wala ko dira karon sa imuhang birthday. Good health and God bless you. Love you nak from Mama. Yan. Ingaw ni sa Mama. Uy, nintulo mang luha. Gimingaw. Gimingaw sa mama. Suda si mo ni. Sige. Ma'am, birthday wish ni mo. Ikaw ma'am, birthday wish mo ma'am. Happy birthday pa ni Panang. Padayon sa kong pagpuon. Something for me. Love you. Okay. So ikaw lang ga unsa man iingon nimo kay Mama nga surprise na karon. Salamat po. Isa pa.
Singaw na kasi yung mama? Ha? Mingaw na. Ingat mama, uli-uli po. Iya. Speechless. Oh, I love you na lang si mama. Sige, diri. Sige na. Wala kay lain yung istorya kay mama ni mo? Ano? Ah, wala na dyan. Ay, nag-request na ba si mama ni mo? Pasayaw na ka paro-paro, G. Sayaw ka? Kato ka na, paro-paro lang, G. Paro-paro lang, G. Sige na, paro-paro, G. Kadali lang. Adilig yun. Lawo, no? O, sige, picture na lang. For Happy birthday! Wala na iwan. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika ang Bigos Flower Shop lang doula